Nakakuyog na pod kog pamukot mga idol. Nagrasyahan gid mi in town. Thank you Lord. Di kay daghan mga idol pero okay ra mga idol. Bye Mon. Asa ka bay? Boy. Dito ta to kanina nagian mo bay. Siya ako may tukas kira ako noon. Ha? Sus. Tara mga idol mo. Ito ning kilawon ron. Bye. Ito ning kilawon bay. Mangilaw mig una ni Bayramon mga idol. Kaya ang akong tiyan medyo gigutom. Kilaw na to ning walay suka-suka. Ay sos, dili ra kinahanglan kay purting labasan ning isda. Pwede ra kilawon nga walay suka-suka. Akong gingnan si Bayramon mga idol, kuha aning sasa. Ay sos, napauwaw pa hinuon siya. Putput man hinuon ang gikilaw niya. Naikog man hinuon siya sa among kauban nga nagunaon namin kilaw ba. Sarindot na mga idol oh. Dira, oh, dagko kay mong kilo ha. Dapat ka mga idol. Fresh from the sea. Gikilaw. Oh, tanawa ra. Gidawat lang gihapon niya. Kay puwerte man gud ning lami ah. Ang ka mga idol eh. Ito semua fresh. Dira. Among kauban mga idol nga si Noydoro ni request ni Bayramon nga ipaapil niya kilaw ang kumong-kumong. Dako kay balibad si Bayramon mga idol. Kay ang bakukang wala pa mahilis in town. Oh mga idol. Tara. Ano pa rin mo? Ang among kasya, dira. Fresh from the sea ni. Unsay gikaon mo to ni Aki bay? Bakukang. Bate bakukang. Og kining kwan. Patol. Mandili lang nagsasa. Sunod bay unsa matong mukbangon? Anak sa ilaga. Anak sa ilaga. Anak sa ilaga mga idol. Kaligatos. Miya may no. Nakasinya si Bayramon sa kamera mga idol nga purti ka kunong lami ah. Kay purti man ning labasang isda ah. Tiaw mo ana nga mulukso pa sa planggana. Ug karon mga idol kay nakatimo-timo naman ta. Sa tuba mo inom na ta. Vitamins ka tiki-tiki ba. Purti gid ning lami ah kay bagong dawat ba. Ni aksyon ko kabalaka mga idol, abi na ko og kami gipasalbahan. Tuman. Buto mga idol. Niya mga idol si Bayramon akong gi-request nga maoy patagayon. Kay maglisod magugulit sa cellphone. Alangan mag akong ibutang ang kamera. Lanay mo video sa mo ah. Unya ang mahitabo dili na ta mo mapakatawa. Ang ako man good malingaw mo sa mo ah. Unya akong gipangutan na unsay ay kastorya. Unsa may kastorya mo ning labas kay sa baybayon mangilaw ta bay? Abi ba ganing mangulo ang bayan ko kay ako lawak na kondisyon kay hangin nga bugnaw ka sanahan. Bastang ninduta no, ya tiki-tiki din bay. Tiki-tiki. Kipisa. Dipinsa na. Kita naluto. Bastang ninduta bay no. Ayo na mga bay no, wala na mga mo bay no. Katong labanan nimo imo sa. Ah, yun na. Mga idol, tiki-tiki. Nakalagyan. Ito ba, barak bait-bait ba? Gabiin nagpagkailan ko sa bulon. Pila? Bulon. Ikaw ano mo kabay japit o presinto. Nya. Bastang ninduta bay no. Ino tiki-tiki bay. Napaulian sa lawas bay. Para mahilis tong wati bay. Akong giingnan si Bayramon mga idol, nom gid anang tuba para ang wati og bakukang dali ra hilison. Nga ay.